puntagon at naumisidla. Sayutang gipanalipdan sa bugnaw pangandoy, mga kamot nagtanong kasing-kasing lipon. Sa umasadagat panginabuhi natong tanan. Sa baybay nun, ng pakihulo, sa kabukiran, binibitan na. Paglaong nito po, usangat taglihok. Kayang panagiyosan, mayatong puso. Bisan lain-lain ang agiyok sinugdanan, pusang dambo sa mata katawan. Ayaw sa saluman mo, Kristiyano. Pagtimbaya o pagtinabangay, maoy dalan. Asenso sa katawan, sa tawagan su. Usa ka komunidad, usa ka kasing-kasing, usa ka tuyo. Magugumangan at anto sa kaig sa adlaw, mangingis na misarig sa balod ug hangin. Sa paningkamot kalisod malakwan, kung maguban walay dili mahimo. Ang suporta ikat ang February 1 na activity hangtod karon nga